Nahuli kam kining panagbangga tali sa nagbisikleta o nagmotorsiklo sa eskina sa daan na Bacalsos o Cebu South Coastal Road sa Nakbayan sa Talisay. Ang report ni Faye Marie Dumabok. Sa kuha sa CCTV sa Talisay City Command Center, nakuhaan kining nagbisikleta nga milahos og padagan bisan kun nag-stop signal na sa iyang habig. Tungod niini, mibangga ang bisikleta ngadto sa motorista nga mipadagan sa iyang motorsiklo human mag-go signal na sa iyaha. Natumba ang motorista nga may angkas ug ang biker ug maayo na lang nga dili grabe ang ilang nahiaguman. Way puas ang pagpamadlong sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kon City TODA sa mga bikers nga mosunod gyud sa lagda sa trapiko. Apan tungod sa nitabong aksidente, gipaybaw ni Joy Tumulak, hepe sa City TODA, nga higpitan na nila ang pagpatuman sa traffic code nga naglakip sa mga magbisikleta. Gipasabot ni Tumulak nga why exempted sa balaod sa trapiko bisan kun ikaw nagbisikleta ra. Kay posible gahapon kining makamugna og disgrasya kun di motuman sa traffic law. Ganihang buntag laing tulo ang nasampulan nga nakuhaan pa sa CCTV sa Command Center. Nakita pa usab sa mga traffic enforcer nga mipugos og padagan ng mga biker bisan kun stop signal sa ilang habig. Usa kanila ang 39 anyos nga si Larry Ubiris nga nangayo og pasaylo. Yang gipasabot nga nagdali siya kay mga apply og trabaho. Ngayon ko po sa ilong, ma'am. Umuusab, ma'am. Gawas sa multa nga 500 pesos, gisakmit pa usab ang mga bisikleta. Gi-issuehan na mo sila og disregarding traffic signals, unya human makatabang sila og multa nga 500, and then temporary na mo i-safe keep ang ilahang mga bisikleta pending sa pagpamatuod nga ilag yun ang maong mga butang una na mo i-release. Uban ni Renante Quiñones, ako si Faye Marie Dumabok. Balitang Bisdak.